Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Oh God, hinaot pa unta nga makapatulog ko kalinaw human ni Ede. Dito sa laing nasod, sugda na mo ni Armando ang pag-ong kinabuhi. It's never too late to start anew. Ug ilupong ko na sa kalimot ang tanang bati nga mga pangitabo dinhi sa Pilipinas. I will leave everything behind. Ug siguraduhon kong malimpyo ang tanan sa dili pa mi bapiya dinhi sa Pilipinas. Kinahanglan mapatak-om ko una ang papa ni Jerome. Ug kwarta ray makapahilom niya. Busa ihatag ko kaniya ang iyang kipangayo. Human ni ining tanan, magmalinaw na unya ako. Magmalinaw na unya kami si Armando pag-usap. Di na ko pimutang mapundo din sa bahay. Dili ko mahilo na nga dili ko makita si Melody. O bisan mabati man lang ang iyang tingog. Melody, ngano bang nabuang man ko nimo? Nganong bahal ba kayo ka? Oh, si Ginny. Siya na sabling nanawag. I'm sorry, Ginny. Pero dili ikaw ang babae nga alang ako. Si Melody. Siya ambot ko ikaw uban sa tibuok kong kinabuhi. Uban sa umaabot na mong anak. Damn you! How could you just forget everything about us, Eric? Nganong sayon na kayo alang nimo ang pagkikalimot sa tanan. How could you just leave me behind? No. Dili ko kinibadawat. Manabla ko. Magbayad ang babae nga nag-ilog ni mong kikan ako. Magbayad mo! Please. Please. Ikaw na. Stress yung pagkilap. Dili ka na magkaayo lang sa imong gisabak. Dili na ko kaya. Kaya nimo kasabot ka. Kaya mo na to. Ipaho ka ba? Listen usap niya lang na akong Melody. Apan kikinahanglan. Sa mata sa Diyos o sa palawon. Siya katapagyapon ang akong asawa. May dako kong tulubago niya. May kiparumpaan niya tubangan sa altar. Asa kasakit o kalipay. Mag-inunungay minduha. Pero mahal ko di mo, di ba? Mahal ko di mo, di ba? Yes! May sakit siya kata. Nakinahanglan siya ka na ako, Melody. Usahay. Dili pa ko ang kukmaron magpapilin ka sa imong kimahal. Bisan mahal ta ka. Apanbuot kong piliyon ang mga mahimong magkatarunganon alang sa kong gipanumpaan at tabangan sa altar. Okay
Okay na po. Buhiin ako. Buhiin ako. Buhian ta na ang kusa-kusa. Please. Melody. Kung mo'y maghatag ni mo kalinaw. Bisan sakit. Sige. Buhian ta na ka. Apan kun mo abot ang higayon. Ang imong mahuna-huna nga nagkinahanglan ka na ako. Ni anak ko, Armando, nagpaabot mo. Melody. Mahal na ka. Ikaw lang ang wanilain pa. Melody. Melody. Gikan gani si daddy sa kapuyan ni Melody. Iya sakyan ka tumilabay. Matagigayong mag-uban silang duha. Mura ko mabuang maguna-una. Antuon ko siya. Antuon ko si Melody. Hangtod ka na sa ako makanta sa kasakit sa imong pagbiha na ako, Armando. Hangtod ka na sa mawa kining maong pagbati. Sir Armando, tingaling may balik siya. Kadiyot lang, na anak ko, mahal ko, na anak ko. Melody. Diyos ko, sa'y nahitabo ni mo. Nganong ingon ni anang imong hitsura. Huwag kini kaso. Mawara ka sakit kung makita ta ka. Eric, Ipangayon natin ka ni daddy. Aba nang ka ron na. Nakikita bagay po siya ni mo. Nga naman, usabayangan kong buhato nun. Aron itakli mo din ako ang imong pagbati. dili ko sa kudawaan aron ni hanuran ni mong pangayoon. Gisulti ako na siya sa tinuod. Nga ako ang matuod nga mahan siya mong isapak. Dili mahitabong ipailata ka sa akong anak ko ni himugso ko na siya. Dili niya mahimong mailhan ang manlulukas niyang amahan. Melody. Buhaton ko tanan. Buhaton ko ang tanan o bakaton kapag higugman ako. Dili ka na mahitabo. Magpaabot ko. Mapakyas ka. Gisultihan ta na ka ni Ana. Dili ka ba magkasabot? Milampos ka na. Nagpalayo na si Armando na ako. Musa palayo na usab sa kong kinabuhi, Eric. Utang buot. Melody. Gusto pa ko sa kunabati. Nagpalayo na niya si Daddy. Salamat. Salamat ko, Mao. Nauli ko din yung subay ng sa nagluto. Huwag ko masayod ng naabot na bariyay ko. Kahawa ang bangas sa kong kibati. Kapanos na matingali ko sa kong kibuhat. Patagan ko giyon si Eric na makapadoon kang Melody. Bisan sakit. Kapan mahal siya sa kong anak. Naabot ka na di ay? Dali. Hubuon ko ang imong sapatos. Oh. Gikapay ka? Gusto ka pang masahian ti ka? Ha? Pubuon ko ni imo sapatos ha. Ug unya, masahian kong imong tiil. Aron mawang imo kakapoy. Ingon man ang imong o ug ang imong buko-buko. Oh. Armando? Ha? Matud ko, mula ka ko ugma, may mahinungdanon kong atoon. Gusto ka bang mabanan ko ito? No, ayaw na. Kaya rin ako. Mag-taxi lang ko. Sige. No, paway na lang ko. Gusto kong matug. Masahian ti ka. Mamawi ko sa mga katuigan nga napasagdan ti ka. Aga lang. Mahal ta ka, Armando. Sorry if I haven't been a good wife to you. I promise, mamawit ko. Selfihan ti ka, pangkaon.
O mas malon, will you do the same way to me, Armando? Agata? Nasayod ko, dako pa ko tabawon. Aron makadayon ko pagbalik sa imudukan. But thank you. Thank you nga. Wa ka mo puhi na ako. Salamat nga kita mo'y paghapon nimo ang kasagrado sa ato kami nyoon, Armando. Ug salamat nga ako ang imong gipili. Salamat sa pagbalik sa akong kinabuhi. Oh, Armando. Agata? Human ug mag-adlaw, everything will be okay. I promise. Oo? Kaya nga no? Unsay naa ugmang adlaw, Agata? Ah? Basta, tapuson ko ang tanang bati nga nahitapos sa ato kinabuhi. Ugmang adlaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!